and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Sister Corazon, Brad Manuel, angay ka mo nga malipay tungod kay dakong buhi ang inyong anak. Osa, nagsulti ka ba sa tinuod, sister? Buhi ang among anak. Buhi si Jones. Sister, kulag komedya ka malang gani aron mahupay ang debate na mo kagol. Ay dalag buhata pa. Ginawat na nawa ang tanan nga wala yun ang among anak. Sister Bani, kung mao man gani imong tumong aron mahupay ang among kaguol sa pagkawa sa among anak, wa ko makauyon ining imong gipanulti. Gipabalik mo lang ang akong kaguol sa imong gisulti karon. Patay na ang among anak. Busa ayaw na siya gisguti pa aron makapahuway na siya kung asa man karon siya gibutang sa Ginoo. Sakit kayo kininamo nga dawaton. Apan wa na kami mahimo. Tungod kay bisag unsaon, dili na gid namo siya makita pa. Sister Corazon, wa ko magbaka kung magkubidya. Dili ka kubidyahan kining mga butanga. Tuhoy ko ninyo, dakong buhi si Judith. Og ako mismo nagkakitaong nagkasulti gani mi sukad pagkagahapon og hangtod karon. O ganito asya karon sa bahay. Bisan karon dayon mahimo ko kamong dadon sa iyang dimutang ani Judith. Unsa? Sister? Duga. Sister Corazon! Unsa ito mo ni mo? Nganong ginapiyon ni mo imong duha ka kamot sa mundugan? Maglisod kong ginawa. Unsa? Klaro ka? Sister! Ay, Ginoo ko. Nagkuyapan si Corazon! Corazon, ayaw ha! Corazon! Ginoo ko. Giatake siya sa sakit sa iya kasing-kasing tungod sa imong gisulti. Unsa magyud sis Bani? Tinuod magyud nga buhi si Judith. Wa ko magbakak, Brad. Tinuod in taon ang tanan. O ganito aron si Judith sa among bahay. Bueno, magkuyo ko niya ta. At doon ta si Judith. Apat kinahanglan nga paabuton ta ang among katabang. Siya una ang pabantayon ko kang Corazon. Uman siya papahilon na niya sa iyang private room. Salamat in taon sa Diyos nga wa maunsa si Corazon. Kay kung si Bako namatay pa siya, ako yun ang mabasol. Kay si Judith, daan na itong nagpasidaan ako, nga dili ko una ka mo pahibahuon nga di siya, o gada ko siyang buhi. Mas maayo pa tong adlaw nga gidagit si Judith sa mga puganti kay nagapugong pa si Corazon sa iyang kaugaling. Apan karon ng iyang pagkasayon nga buhi ang among anak, wa siya makapugong. Naghingapin ang iyang kalipay, mao itong nag-iatake na hinuod siya. Huwag salamat na lagi sa Diyos. Kay luwas na ang iyang kahitna. Oh, niya ka man. Abi ko ba, dili ka na magpakita din sa bahay? Mi pauli ko bang si Rinan sa ilo, Dad. Mao kami pauli sa po din kadiyot lang. Doon ko ni mo. Abi ni mo, Dad. Malipayo na kaayo ko. Tungod kay pinangga na kay ko ni Rinan. Ha! Ikaw pinangga? Sa pagkakaroon lang ka na. Pero oras nga makakita na usab si Rinan og laing babae nga makahatag sa iyang gikinahanglan. Sigurado nga biyaan ka sa bunya. Maghikog ka sa bunyang tuntaha kang dako. Daddy, di na ka na mahitabo pa. Tungod kay mahal na kay ko ni Rinan. Og busamot unya ang iyang pagmahal na ko. Inikabot say kayo nga magsabak na ko. Kay gibati ka nga magsabakid ko, Dad. Nasayop lang ang tanang doktor nga may eksamin ako. Nga may ingon nga dili ko magsabak. Christy, ayaw pagdamgo nga nagmata, oy.
dili ka makahatag og anak. Kay kung makahatag ka ba unta niini, hagbay ka unta nga nagsabak. Hugot nga pagsalig lang sa Diyos ang ikinahanglan, Daddy. O, di na lang ito magdagan pagsulti. Basta kay makurat ka na lang unya. Hindi abot sa higayon nga magsabak na ko sa imong apo, Dad. Sige, dinig ka una. May kuhao lang ko dali sa akong kwarto. Wa na ko mahibaw, Christy. Kung unsay angay kong buhaton aron muhunong ka na sa imong pagpakabuang sa maong lalaki. Kung dili palang unta ko mahadlok na magpakasa, hagbay ko lang gipapatay ka ng rinan. Busa, iampo ko na lang ikaw sa kahitasan, Christy. Siya na lang ang mahibaw sa imong kinabuhi, kay wa na ko masayon kung unsay buhaton ko aron mahanaw sa imong kinabuhi ang maong lalaki. Sige, pa. Mula ka na ko. At tuloy ko manihapon sa among gipuyan na Christy. Di lang ko mapugong nimo. Kay di ka man gyud papugong. Pa, relax lang lagi. Ako ni bahala na ko. Ni pasali si Christy nga magsabak ko na siya. Maong gibalikan ko siya. Bisan kapilang buwan ko sultihi nga magsabak siya. Di yung kumuto. Kay kung nagsabak pa siya, hagbay ra. Basta kaya ako, surrender na ko sa pagsigi ug awhag nimo nga palayaan ang mong babae. Bahala ka na unya nga musulbat sa mong problema. Inikabot sa higayon nga mudangat kini pag-usab sa mong kinabuhi. Pa Paulo. Sir. Sir. Sir, ayang palabis imo kaguol, Sir Paulo, ay. Sawa ka na magimahimo pa, anak. Kasi naabot na mag sila pag-usab ato, Kriste. Saong nato na. Petra, bugtong ko siyang anak. O, lagi, sir. O sa dili ko gusto nga musuong siyang problema. Sir? O kana si Kriste, dako yun ka ng dakong problema ang pagpakilasyon niya sa mga babae. Kining, sir. Ang maayon na tumbuhaton, anino. Nga tambagan na lang na natos dudong rin na. Nga dawato na lang niya nga dili magkaanak sa Kriste. Arong dili na sila magbuwag pa. Dili pa to tambag ka ng anak ka. Busa, isalig ko na lang sa Diyos ang tanan, Petra. Siya na lang mahibaw nga mulandag sa kaisipan sa akong anak. Aron makahuna-huna, kini nga makigbuwag na lang kang Kriste. Karon nga napahimutang na si Corazon diri sa private room. O niya na sa duntong among katabang. Manglaka ron ta, Sister Vani. Kay gusto ko sa tao gut tinuod ba gyud ang gisulti mo. At tuon ta si Junice nga among anak, nga giingon mong buhi ug tuwa sa inyo karon. O sige. Pero Brad Manuel, maghinaot lang ko nga sabton ko ni Junice. Kay may hangyo baya gito siya nako nga dili ta una musultihan sa tanan. Siya ra unta kuno ang musurpresa og pakita ninyong mga mahal niya sa kinabuhi. Pero sister, kung buhi man tinuray nga among anak, kung sa man pagkahitabo ang alabuhi man siya og nakalingkawas sa mga daotang tao, katong mga kriminal nga midagit kaniya. Ug kung sa masadang hinungdan nga, wa man dayon siya mo diretso pakita ka na mo. Di nalang ko musulti ni mo ni Ana, Brad. Kay hasta ko. Dili makatuos sa tanan niyang gisulti. Basta kay buhi siya. O kamo na lang unya'y pagsulti sa imong anak. Karon inig abot sa among katabang. Manglayak tao dahin kita. O si Rinan, ang pana ni Junice. Kinahanglang nga masayod na siya nga dakong buhi ang iyang asawa. Ayaw. Oh, sister. Palihog lang, Brad. Ay lang nagpahibaw si Rinan. Si Junice na lang unya ang bahala nga mupakita sa iyang bana. Kamu lang ang gisiguro kong pahibaw kay mga ginikanan kamo. Sige. Basta kaya tuon tagid karon ang among anak. Gusto na kong makakita ka, Junice.
niya ka man lagi. Mas maayo noon nga niya ka kay abi ni mo, Junis. Karon na lang kumubiya din eh. Ato na lang ko magpalabay sa kagabion sa pier. Mao pa. Maayo ra sa di ay nga nakahuna-huna ko og duaw ni mo ron. Nala, sige. Ikaw ko na may bahaw. Ihatutan na lang ka dito sa pier. Huwag. Dito niya. Maunang katapusan ng panag-uban. O sige. Nauman naman ako gipos ang tanan kong dadonon. Ato na tana. Kaya aron makasakay ko sa unang barko nga mobiyahe. O sige tana. Aron makalukat ka dayon og tiket. O man lagi. Ingon ka kay niya siya. Bila ka tingali, Brad. Basta kay dinihigyod siya, tuhuin ko. Sister Vanny. Brad, gitutukan manggukunin mong sama, ana. Unsay pagtuon ni mo na ako. Nga nabuang nako. Nga nalisuan sa may kong pangisip mo nga nagpataka na lang kong tabi. Brad, wa maliso ning uto ko. Husto pa ko sa paminsar. Tinuod nga din si Junis ug nagkasulti gyud kami. Pues kung tinuod nga din ni si Junis. Misulti siya ni mo sa tanan nga naitabo sa iyang kinabuhi uban sa mga kriminal. Sige. Isulti ka na ko ang tanan nga gisulti ni Junis kanimo. Aron mo to ko. Nga buhi siya og nagkakita gyud kamo. O sige. Pamati, Brad Manuel. Kay isulti ko nimo ang tanan nga gisaysay nako sa inyong anak. Pamati, Brad Manuel. Unsa? Ingon din niya na ang tanan nga hitabo, sister. Mao ka na iyang gisaysay nako. Sa tulo ka puganti nga midagit niya, ang usa ni ini buutan og nabilanggo lang kuno sa pasangil sa krimen nga wa niya mabuhat. Hug sa dihang buot na unta siyang luguson sa duha ka kauban ning puganti. Giluwas siya og napatay ni ini ang duha. Ug mao kato nga sila na lang duha ang nagkauban ibabaw sa bukid. Og sa masiot nga kalasangan. Og tinuod ba nga wa ginetabo nila sa mga tawo nga yagi kauban? Matod niyang awa. Pinangga ko no siya sa maong tao, Brad. Umoy hinungdan nga mitabang siya aron dili kinibadakpan pagbalik sa mga pulis. Hangtod nga naabot sila dinhi sa syudad. Ay, salamat in taon. Usagad akong milagro kining nga midangat ka, Junis. Bisan kinsang pasultihon, ingon sa di gyud makatuungan, ning higayon na dako pang buhi si Junis. Og nalipay kay mi. Kay mabalik raon niya namo ang among anak. Apan asa makasya karon. Asa mo si Junis, sister? Gusto. Nasayod ako kung asa siya pangita. Tana, Brad. Tana. Puslan mang dahinay ka na nakong pagsulti ang tanan-tanan kyud. At tuon ta ang nahibutangan sa puganti nga iyang gikauban ron din sa syudad. Tana, Brad Manuel. Sige na. Ikaw na lang din niya. Magbuwag-buwag na kita. Sige. Ug usbon ko, Junis. Salamat sa tanan mong pagtabang nako. Salamat sa tanan mong kaayo na rin ako, Alvin. Sa dako mong pagrespeto sa ako pagkababae. Nga wag yung kumaon sa ay bisit kamay. Kinilang ay kasulti ko. Uman ko niya masulban ang kaso nga gipasangil ka nako. Mubalik ko dinhi sa Cebu aron susihon ang imong kahimtang. Ug kung masuta ko gani nga gidagdaog ka sa imong bana, kay di siya mutuo nga siya ang amahan sa imong gisawak. Di na lang ko mupadayon sa pag-alagad sa Diyos. Kuhaon ko ikaw gikan sa imong bana. Ug ako unya ang mga amahan sa bata nga imong ipanganak. Ug ikaw na lang unya ang akong alagaran uban sa imong anak hangtod sa among kamatayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!